Patay ang usa ka 19 anyos nga lalaki human kini madisgrasya sa iyang gimaneho nga motorsiklo sa Cebu South Coastal Road habig sa barangay Kansuhong, Dakbayan sa Talisay niadtong Sabado sa tungang gabii. Ang biktima mao si alias Jeff nga molupyo sa barangay Kasuntingan, syudad sa Mandawi. Matud ni Joy Tumulak, ang hepe sa City Toda, nga sa ilang pakisusi nasuta nga nakiglumbaanay og padagan ang maong biktima sa laing nakamotorsiklo sa maong dapit. Ug adunay mga nakasaksi nga kusog nga pagpadagan sa biktima ug mihimo pa kini og eksibisyon. Gumikan sa kakusog nga wagtangan kini og kontrol sa pagpadagan, hinungdan nga nabangga kini sa Center Island. Wa usab magsulob og helmet ang biktima. Ang ulo niini nakaangkon og grabing injuries hinungdan sa iyang hinanalig kamatayo. Allegedly nga mo gihimo nga kanabitong naghigda sa iyang lingkuranan sa iyang motor nga nag-akbo diya sa iyang manubila. Mohimo na lang sila og formal nga kanabitong pag-organize og usa ka mga kalihukan, unya mukuha sila og mga permit, unya mangita sila og lugar nga angayan nga himuon ang mga pagpanglumba.